Minglangayan. Tag alas 12 sa auto may managan. Halit, yun mo sa was yung gitrabahoan. Ang gaming driver, di antos lang yun ang unitanan. Pag subay-subay, nigdan nga way katapusan. Antod na lang taon may magabian, paulit na sa bisa mong rahian. Kubit na lang kasagaran sa mga driver, mag-isod pag ilang anak na kami amahan, si pare na lay mailhan. Tungod yan, kumpare, kasagaran, amo ragong silingan. Magpadali-dali, pagod ng tanahan. Nubite, usaw pag-ila sa among anak, na kami amahan, naikika na mo kadlaon pang bata na tuog pa man. Iniuli na mo sa panahon sa kagabion, ang bata natuog na sa gihapon. Wangan kakasiguro si pare ko anaron. Umita na nga akong asawa, palaigit ko ito na ako daan. Kasi makon, yak mapunan, ako magyapoy mga mahan. Labi nagmasisaryan, gadakong bayranan. Umita na ubang asawa, matutuog istorya sa mga silingan. Lungod kay iyang nakitaan, nanapi sa nahingtungdan. Ang pagduda sa asawa, muna yung resulta. Ang bana way binuhatan, siya na noon naguna-una sa silingan. Munang nasakpan, gibiyaan. Tinodoy, kining driver, grabe kapuyan yung trabaho Unang kadauli, abot sa amo, wa na may panahon sa among asawa. Ang driver mo pinakagamit sa tanan. Matapos na lang kuning simana pit sa mga katuigan, nakadawat na gud murog dagkong pinaskuhan. Ya diri na ko, di ngay taon ta ninyo pakapinan, may nalag muhatag mong taglis, di nalang pasuklian. Dahang pinaskuhan, di na siguro kasakit yung lugahan. Mangutana ko aning Jess. Kini Jess! Kana, sakto ra. Salamat kayo dito rin tagtaglis, di nalang pasuklian. Wano man daw? Diniday, panigurog tikang sagdanan, panigurog gamay lugar nga kalingkuran. Wano? SM na Magsugod na baya ko po panghatag o pinaskuhan sa mga pasahirong inyo pong masakyan. Ining Jis daw, pila may sukle. Ikaw may buot, pila may sukle, Pasko man. Pasakto rin ikaw rin mo hatag na kong pinaskuhan. Sige, salamat. Kining baite, pila may sukle. Yes, ano yun, automatic na yun. Kamu nga yung, wingon nga ikaw baite, pila yung sukle. Kamu nga na yung mga yung pinaskuhan. Wingon po mo, 20. Iuli na kong 20, di na kong makuhaan. Kamu ko yung akong ipaputan. Kining uban, di man siya mo hatagdaan. Kinakunahuna sa daotan, basig maplatan, nagtuog di ulian. Nasa uban, di mo hatagdaan. Kaya ang sisyo kuwangan, ilungan pagit sa kadaganan, aron di mahibawaan, apilan pagkwartang karaan. Pinsa pa may uwa masukli Pinsa pa iwa masukli Pinsa pa iwa kahatag dire. Salamat kayo Sila yung sukle. Saktura, salamat ka. Sila yung sukle ani daw. Saktura, salamat kayo. Dako kayo kung pasalamat niyong tanan. Mamasko po ninyong tanan sa matagsa-tagsa ninyo kapinoyanan. Wabaya sa tao ko kadumdum kung asang agianan. Nga di sa ko makapadayon og serbisyo alang sa tanan. Muna yung una-una sa ninyong mga kaigsunan. Labi na itong mga dagan. Ay kita mo pangambisyon o gwapo hitsura. Kaya magunsa man kagwapo hitsura, way klaro pangwarta. Makaanak mo ko sa lingo-lingo na pagmahay ulahin na kaya ang bata gigatas pa bana nang apply pa Ininjay pili sukle. Salamat. Kaya kami mga driver tino bisag batid bigit sura garbo sa asawa kung driver inyong mabana
Kaya kami mga driver, bisa pati insura. Sikat pa gud mi sa artista. Kaya di pa mi sikat pa sa artista, asa gud taon magpaabot ang mga tao sa kalsada. Makakita gud na sa mga ditsong wara-wara, manghatag pag kwarta. Ang kwarta gud amo pang balibaran, tungod kay wa nang pwedeng kuranan. Kaya kamo ko no, balibad ka mo kwarta. Kada kong mga negosyante sa tibuok kalibutan, di na mubalibad og kwarta. Pero kami mga driver, amo nang balibaran. Oh, tungod kay wa na manggod tayo lingkuranan, magpupong ng mga itaw ng uban magdagan. Nang imposible gyud ang asawa magutman. May mga asawa daw, wa kitay bugas para pamahawa tay tanudan. Ang tubag way angay kabalakan. Pukawa lang ko dahil sa'yo inyong kadlawon, kay mubiyahit ako sa karaon. Ha? No? Ay, nagkayo yung mag-driver ka. Tabo kayo, nagikatabang sa tanan. Pila ko'y minimum ron sa sweldo? 368, pila? Oh, ikan buntag, hantod hapon trabaho. Pero kami mga driver do, kanang 368 sa karaon ra na namo daw. Oh, no, dai. Kung nabigyan may tabong magot ng pamilya, kay una pagod may makakwarta kay stapiya. Ang uban nga ni, pagtunda ang ginansya, buntag pa. Ang abang, krudo, wala pa. No. Mariana dong, nay, kitanaw na kumain nila, nay, nagwara-wara, ako nung balibaran daw. Wala may lingkuranan. Oh, nakawa. Kaya mga tao, nagwara-wara, sikat pa ka sa artista. Kaya no? Ano ba, mga bisyo, guwapo kitsura. Stupida. Bisag na kugrado rin panahon na, magbisog pa mga nipa sa pag-apply kumpanya. Bukas to pagkwarta, kahagong kalangan pa, application perking dagana, katapusan, hapon pa. Isa pag magbalik yung turong baka, mahurot na lang kwartas na baka, wag yakong dawata. Ano? Susod ka rin panahon. Gagana na dong, oh. Hi. Ano? Oh, naklaro, ano daw? Pila na gusto yung kwarta. Ang gini para po niyo, na. Hi. Oh, ano yun? Ano pa man? Muna yung hunahunaan ninyong mga daga. Bisan pamurong panahon ng maestra. Salamat. Pila may sukle. Ayan, salamat yun tayo. Merry Christmas.